Uy, tama-tama, maka-sideline jud og panglugit karon. Kinahanglan ako maning kamot ko kay dagko na kay kog utang sa tindahan. Ug usa pa duha ka buk ako ang gipong buntisan. Unta ni bakante diri ah. Boss, mayong buntag ya, boss. Oy, buntag pod sa ato. Uy, pre, ikaw man di ay na. Oy, pre, abot man ka diri ah. Mao lagi pre, niyan na ako diri ba kay nangita lagi og trabaho. Pobre na jud. Kay abot naman ka diri sa kong area pinangitag trabaho. Mao lagi pre, oy kay patong-patong na ako mga problema ba kailangan ako mo sideline karon. Ay, saka sa diri pre. Tama-tama, kulang mig libor. Ay, salamat kaayo pre. Murag ikaw jud ang tubag sa akong mga problema ba. Wala na problema pre. Trabaho man ka. Mo trabaho ko pre oy. Kan na, toy bakante dito bangko pre oh. Ay, salamat kaayo pre ha. Pila may kuta ni pre? Minimum diri pre. Makalugit kay sa kalibo, 300 na bayad. Ay, mao ba pre, libuhay day ni. So kinahanglan din ako mo bilog-lugit anay pre para makakuha ko utang sa kalibo. Ay nga na gina pre kay wala mo ginauso diri sa muang inadlawan kay kansi man gud mi. Ay, mao ba pre? Matay pre gahia sa inyong lubi oy, wa man yun nagibulad pre, perti man gahia. Ay gituyo man gud pre, wala na mo gibulad kay basi mo baba ang presyo ba. Gahia gid sa inyong lubi oy, makakuha ka kukutang o sa kalibo anay pre. Kaya na nimo pre, mura man kag wala na anad og bukid. Unsa man day problema nimo pre nganong nanglugit naman ka? Mao lagi pre nakabuntis manggugog duha ka mungaan. Wag yun nimo gialang-alang pre. Duha jud ka buki mong gibuntis. Unsaon taman pre nganing plaster man jud ang duha ka mungaan. Ako na lang gihandusan sa kuang alho nga murag naong ug bao. Kaya nimo pre, kinsa man nimo ang gibuntisan? Katugong imuhang mga barkada sa una si Kimi ug si Angie, mao ako nabuntisan. Ay bungot sa kandi nga toro. Sa kadaghan pa nimo buntisan ako pa yung mga barkada. Unsaon taman pre ni plaster man sila sa akong tubangan. Lisod pugay akong balibaran. Ingnon pa lang tang kadalo na ako akong alho. Ako na lang pud sila gipatilaw sa akong alho nga murag naong ug bao. Mao de pasabot nimo pre nga patong-patong imong problema kay tinagduhan pud nimo ang patungan. Pasensya na kayo. Kaya wala imuhang papa diri pero sige lang, atuan lang tong bawian dito sa iyang kabit. Ayun, nagkaguol bibi ha. Dili man ko mo surrender. Ipakita na ko si muhang papa na love na to siya. O dili po ta mo sugot na mawala siya sa tuang tapad. Kailangan nato mo bisita si muhang papa para dili ka maguol bibi ha. Kardong? Kardong? Uy pre, murag na chicks na nawag. Asa man pre? Tanaw daw sa kilid-kilid pre, masig na diya. Naunusa naman taon niya akong kinabuhi pre. Ay nga, chicks naman yung muduol sa kuwa. Asa man dapit pre? Wala man riya pre. Ay nadri pre oh. Ay asa man pre? Hi ma'am. Ayan, nadra si Kardong. Uy, si Angie minani pre. Angie? Nagunsa man ka diri Angie? Kardong, gimingon na si baby sa imo ha. Lah, galasgaw giapas man ko diri pre uy. Katuod lagi ka diri Angie. Alam nga, nakitan ba na ako yung muhang motor na nagparking diha Nah, nagtrabaho para baya ko diri Angie. Pasaka sa diri pre. Okay ra? Okay ra. Nah, bangko diri. Lingkuran na diri baw. Ali Ji, saka sa diri Angie. Ali panggunit sa ko Angie. Hinay-hinay lang. Kardong, nalay ka diri Nang lugit lagi ko glubi. Ali lingkod sa diri diri ka dapit Nganong naglugit man kaglubi? Mao gani no kay kinahanglan maggud ako trabaho karon gud kay pait kay dito sa balay walay bugas lisod kaayo dagko ikog utang. Pasalamat gani ko no kay gipa-extra kog trabaho sa imong barkada ba. Naglugit ka diri nya perti man pong buho apod diri Kardong oy. Mao gid ni Ji. Inani gid ang baho sa kupras gid. Pasensya na kayo ha. Kanong nianha man in taon ka diri uy. Alangan kinakita man ako imong motor no nya gimingon na pud si baby sa imo ha. Ay mao pud di ay. Sige. Basig makit-an ka ni Kimi diri ba? Ay wala din siya ning uban Kardong. Wala. Tuwa dito sa balay no pabili no. Wala kay to katultol nga naa ko diri karon no. Imo din gilayasan Kardong. Wala man ako gilayasan. Nangita kog trabaho nga para nako ikapalit og bugas ba kay suplada ba kay no kay naglihi ba yan no kabalo ba kay buntes ba to si Kimi. Unyag mo apas to, wa ka kabalo. Wala mo po siya katuod diri ha. Sige lang, okay ra. Lingkod sa diri. Diri ka dapito. Ali. Sige. Diri ka dapito kay buntes ra baya ka no. Nagkaon na ka. Oo, man na ikaw. Wala pa pug koy paniod to lagi kay wala biya koy balo no pag ana diri kanira kong gikit-kit in town kaning kupras mao ran in town na ako ang giabag-abag sa kuntian. Mas nimo kaluoy pud nimo Kardong oy. Mao lagi oy nagmaintainer gani ko aning lubig kinit-kit gani no aron di lang ko bation og kagutom. Nya, kumusta naman imuhang kuan karon, imuhang tiyan? Okay ra? Ay okay ra man kanang gimingo lang jud si baby sa imo kay wala sa imuhang tapad. So pasensya kaayo diha unsaon taman nga duha man gyud mo ni Kimi nga buntis.
Mao ning nakapait karon sa kuang kinabuhi nga nagdungan gyud mo. Mo nang naglisod ka karon Cardong kay dako kay kag utang unya na pay gibuntis nimo si Kimi. Diri ana lang ka sa kuha Cardong biyain na lang si Kimi. Mao nay dakong problema lagi di nga lisod buhaton ba. Okay ra sa kuha, walay problema na sa kuha basta bisita lang sa kuha. Ay lang jud ana dito sa balay kay makitaan ka ni Kimi. Kabalo na ka sa batasan ni Kimi ug unsa to? Cardong, dili na ko makaya mag-inusarara ko. Kay gusto na ko kitang duha magpadakuan ning bibi. Mo na nakapait di ba? Labad kay akong ulo karon di nga sige gunahuna sa inyo ang duha lagi. Ganong maglabad na isa ra may solusyon anak Cardong, di ba? Grabe man kayog batasan si Kimi, biyain na lang to siya. Dire na lang ka sa kuha, dili pa ka magmahay Cardong, buutan kay kun na babae. Mao gani no ug muuban ko sa imo ha. Unsaon na lang pod ang ginasabak ni Kimi pud karon. Kaya raman to niya Cardong. Sige lang di kay og dili na gid nako makaya ang batasan ni Kimi. Basin da ay moabot ang panahon nga mabalhin ko sa imuha. Unya, dugay pa man to Cardong. Mao gani no paabot lang ug makaagwanta pa ko sa batasan ni Kimi. Unya kung dili mo sugot jud si Kimi. Wala sa imahimo ug inana perminti iyang batasan sa kuha, bulagan ginako siya. Sure ka? Bulagan ako siya basta dili ko makasabot sa iyang batasan. Maong paabot lang ug kanus ako mubuhi sa iya ha. Ara man day ang motor ni Cardong diri. Ganiha ra man kog pinangita. Asa ka ato ni adto? Cardong! Uy, pre! Nanapin na nimo! Asa man, pre? Cardong! Asa naman ka? Cardong, basi si Kimi to. Tago sa likod, tago sa ko. Diyan, sa likod, batago, di ba? Cardong! Tago, ayaw gawa diha. Cardong! Uy, pre, si Kimi, madini. Ay kuya, na si Cardong diha. Oh, nadre ang Kimi, nang lugit. Wait, Cardong, nagunsa man ka dire. Kimi? Nagusto magkadri ang Kimi. Nangita ko sa imuha, wala man ka nagpahibalo nga naaday ka dire. Daan na ba ko niingon sa imo kagainan nga mangita og trabaho mo nga wala ko kapanangin sa imo kay gipasugod ang og lugit diri agod. Amo ba, Cardong? Wala man kaya kay laing gilugit, labi ra man ka ha. Oh, wala na ko ilain gilugit Kimi uy. Mao gani no nga naning kaamot og lugit og lubi diri kay para makapalit tag bugas no makabayad ta sa atong mga utang. Ay, mao ba? Kinsa man ang nagukuyo-ukoy sa imong likod? Wala uy. Bagul ra na imo nakita Kimi. Kinsa di ay ning bayhana ni ha? Ha? Cardong! Gawas diha! Gawas diha! Ha? Adi dire. Ikaw ha? Baka akong kay kang dako ha? Baka akong kay kang isa eh! Ang naman na dire ha? Ikaw ka dili mo apa si Kimi. Wa man ko Kapon man kay kang dako Cardong. wa man ko nagdahom nga katul nakatuod si Kimi diri ah. Tanawa ra? Nagbalintong-balintong imong dila! Ikaw din nagunsa ka dire! Ha? Nagpapalawit pa kita! Unsa day nagpalugit pa ka sa iya? Adi, wala uy. Balik ka ni si Angie. Nanglugit po naglubi diri ah. Unsa? Naglugit? Oh, gauban ako siyang trabaho diri sa panglugit og lubi. Di Sure ba? ka? Sure ka nga naglugit na siya? Di ba pre, kauban na to ni tulo si Angie og panglugit og lubi diri ah? Ay dumay-damayan niyo pre, nagtrabaho ra ko diri. Tukal sa tinuod! Naglugit kang labi o naglugit kasi ang lusong!